kanang nay malipasan ko sa gutom, atakihin ko dana. Nja, kanang mas stress ko, overthinking. Hi guys! Walang adlaw na diyang tanan. Karong adlaw, September 28, 2021. Tara sa Kusbay. Isa kumulaag. Ay, uwan. Karong adlaw ang tabad tumanta sa hagna. Kami mayor kay. Ag sa isa lagi sige chat nga paadtuon kuno mi didto kay ako ni kalingawan. Lisod pud kay nag-uwan. Wala may biyahe ug uwan lagi. Maadto ba ta pugos ang garden. Butag na ta kog karang nay tambak nga jota sa buho. Unsa ka nag-uwan man, damili man kaadyo. Manang ugma na pud sa zoo. Maadyo unta ug mo taliag karon kay arong ano tong mabutang. Mag-istorya sa labanta. Kahapon may tao katong ang upload nga vlog kakita mga judbo. Katong ning laag bisa kuan giuang. Gitukaran lagi ko didto. Sag magbabalitok pa ko ug sa iyang buhaton. Matukaran jud gihapon ko. Matukaran magali ko bisag matug. Matukaran magali ko bisag anas lamisa magkaon na saya matimingan jud. Di man jud sa ingan nga sa ang pagkalihok nga mo matukaran ko. Kay gahapon na ginagkuan ko dito, nagginaraan ko dito gahapon. Unsaon nga, ngani magazug ko, garaon ng magazug ko. Kanunay, ngagbo pa, kuan-kuan po ko dito, pa. Luja-luja, lailan po, mura kuan. Masakit na nagazug-azug nga, grabe na. Mura nagazug telematay kong pa, luja-luja. Manang di magpaluja-luja, bisag na sakit. Na, ako raman diri nakahibaw diri sang gibati. Dito sa ingan nga, sa pagka-hyperactive mong matukaran ko. Kuan na dyan, timing na dyan. Naipanahon nga, kuan ko, dagang ko'y trabaho. Magbukbuk, nga na katos ang garden, nagbukbuk ko, dagang ko'y pangbuhat. Kumanig ko tukaran. Aw gahapon, nagagagakos ang mga pagumangkin. Hindi. Katong ang pag-arsa-arsa, di man ito ingog arsa dyan nga, nangsag ko. Ang maka-atake din na, kanang di mo ka saktong oras. Hindi magbilar. Mauna. Karang magluhag-luhag nga na magsasajaw. Di man na maka-atake na. Nga na madsukudaan nga. Di dyan ko mahimudyo. Ugwain nung ko'y buhaton. Baka hindi ko magkiraw-kiraw. Magpudyo ako. Maghinagtok. Matake nung kudana. Kay daghanan ko'y mahanaan kay ano ko gibuhat. Nagsikira maghinagtok to nagdanganan ako glaeng bisag unsa na. Magluhag-luhag ko. Mas okay no na para na. Di ko makahanaan og kanang bisag unsa. Nag-birthday lagi gahapon. Kawana naglipak na. Ilat na. Nudzo naglangit. Unga lagi mag-birthday lagi. Ganahan man jud ko mukiog og karang nay. Kanta nag happy birthday ganahan man jud ko nang nagkanta happy birthday sa gula lang jud anak pinakiog. Adyo ko mukalain kay unsang ganahan man jud ko mukiog. Bahala ko gagang lawas gahi basta kay mukiog ko. Wa na problema na. Sa gagang lawas ara kagahi mar usok. O kara og tukaran ko. Naanad na ko kay kuan na ni. Sumpay na nis ang kinabuhi. O magsige hinong kong hinagtag at tukaran hinoong ko. Kaya ang sakit na timing ral gini. Motake magali og matug ko. Motake gali pero og maglingkod ko. Usahay og CR ko motake pud. Wala ko CR og eteng-eteng. Kang dugay ko makalibang. Eteng-eteng pa ko na CR. Motake magali gihapon. Uso naglangit. Sige nagkuan panagdug. Ay naglangit uy. Wala ko yung buhat karong adlaw nagkiag-kiag na ko gani ha. Ito sala. Nagkuan ko nag-ensayo. Asa mo pakita sa seedlings nga palidza. Gusto krakado guys na. Awa. Nara guys, taran.
nanubo na. Ingan si tatay og mudahon ako nun og 5 ka buok, ana na ko itanom. Nya. Napapoy wa mo turok. Dia. Pero hapit na nabuak na. Nya. To apa poy wa mo turok dadto. Giputos sa nuog. Wa pa di mo turok bisag saan. Nara pay uban nga. Kuan. Di mo turok dito ba? Bawo nag-uuli ko na itong muturok ba to? Di na. Agharap ang gibuho, daghanap ba to sa makuwangan. Daghanap ko ni og may mamunga puhon kaluay sa Ginoo. Kaya ginagalis pero rami nga, wala ko nung 20 ka puno. Sige nagalis sila ka-harvest. Nasa gunson og pamunga. Puhon og matanang na ni. Mamunga man sila og daghan. Basta, kaluyan sa Ginoo. Kaya Ginoo ra ba day nagbuot og pabungahan ba na og daghan og di og grasyan sa Ginoo. Daghay bunga puhon ahaning pamaligja. Ang mga bunga uban. Di man pod maato og kaon og sobra ra gud bunga. Nga mga banda diya. Ning mamurds pod kaazo. Ang daghanay buwak. Saran. Dia. Yellow og color. Agkare bawas rin ng kulura. Pink. Dagkare pod violet. Tapod. Ano sa panis sa yellow orange? Hala. Grabe ara dyan nilang pamuwak dyan. Kaya og ihiin na na kaya makapabuwak man. Wala na siya undang og pamuwak. Kani siya wala siya undang pamuwak dyan sa kardas ni Agi. Nja. Kari. Napay waning bakad. Na. Hala. Ang naghana na kadyog buwak. Gamay si Zamo na isang buwak tulura pod kabuok. Bago pa rin siyang namuwak. Ano yung atangan kung sa danay kulor. Kare pa na. Mao pa ni isang unang pagbuwak. Baon sa kay kulor dani. Lipay ang mga buwak nga sigig uwan, manambok sila. Kulang sa parang langit, sig magpanudo. Hi! At ate Alice na nanambok na si panungkab. Okay na si Kikyug. Kaya exercise mo na sa hawak. Tatire, nang hapit na mubalik niya mama sa Manila, tatire. Hapit na, umila ka. Tuwa na lagi, ning-uwan na. Manang kamot ko sa ang kaugalingon nga di ko atakihon. Mabito lang ang ilingaw-lingaw kay arong di ko ma-stress kay o ma-stress pod ko. Muna, matake pod. Sa una, sa bata pa ko, aran akong kaluhag. Daan agad kato kanang sikop kahagbang sa mga kahoy. Kay, wala kong amo, magkasakay nga na. Agatake sa epilepsy, di dyan mahibawaan. Mukalitra ba? Mukalitra. Naka-obserba po ko sa ang kaugalingon. Nga, mukalitra ka dyan. Sa una di ay, katong napamid pa ko. Nga nasugod na kang epilepsy. Bisa dagahan ko yung trabaho. Og mid, iba dyan na alalim ng mid kay dagay buhato, manglaba, manghinlo nga na. Huwag mo ko gi-atake. Atake yun ako og ma-stress ko. Overthinking. Mo na maka-atake na ho. Kanang malipasan ko gutom. Mao. May maka-atake dyan na ho. Kanang padong ko dugon, atakehin pod ko. Ug iligaman na hagdugo, atakehin pod ko. Mao na. Kalingaw na dyan na siya kada buwan. Kay kada buwan mas ko dugon. Inig mo pa daw galing ko dugon. Atake ko na nagkas Nza. Iligaman na pag ko dugon, atake na pod. Mao nang di ba sa padalim ning na epilepsy. Jamaro to guys, nagpasabot ra pag ko. Magpasalamat po ko sa mga tao nga nakasabot sa sitwasyon. Jamaro to kay may ligot sa ko kay mo na kung kuan gabihong. Matud pang isa, gabihong ko no. Ligos ako. Sa mga tao nga nakakita na ning ang video nga naapay gibati lagi na epilepsy. Aso kag kay kuan lagi. Muli ara man si ita. Di man pwede ingag sakit nga. Kuan jud grabe ka ajo.
di man puning sakita ingon og makamatay jud, makamatay ra ni og kanang naay kuan. Magdedeng haglagi kanang mag adto kos dagat nga ikaw rang isa, ulang-ulangon kag ikaw rang isa, sa matukaran ka to, intontis mazig ka, matay ka. Nja kanang kanang maglakaw nga way kauban. Nja kanang di mo inom sa maintenance, mao na itong kamatjan. Mao nang kuan ra, kumbate ra gahapon. Ako kumbate ra gahapon ko. Bisag kalingaw atukaran kumbate ra gahapon. Kay ikahuman bakod man gapon ikahuman katawa ra. Kumbati ta nga na mga gipang bati, na mga sakit o epilepsy. Kumbati ta. At tarang nanaan ba nga maragugwa ratay sakit. At tarang kong ilaw-liw na, kiyag-kiyag hapon tabi sag-asa. Lingaw-lingaw nga na. Salamat din sa mga tao nga nagmahal na nga suporta. Karabi diyang salamatan nito pag-amping mo kanunay ug asa mo karon. Bye-bye!